Nadaha ka diri nga kuan eh. Ate mo nang kuan no. Di. Layawod. Alagi at. Alagi alaina. Alaina. Nadakpa nang nagkorte ana. Ah, ikaw magay nagkurte ane. Manyak. Kana man na. Layawod sa gwapo ka. Chicks kay kinang kuan. Bawo agi ilok nimo eh. Ah, nabada ilok humot. Idol yun ako ni nga vlogger eh. Ano? Bawo agi ilok nimo. Ah, kabalo na kang baho, imo pag simuton. Ay, grabe laaya ka sa mansion eh. Hoy! Saan ang kawat ako ng kada? Nagtuko na siya nga gahe ka no? Unya, gahi naman me. Ah. Look at this dude. Ay sige, inyo na lang na. Utaran na lang na ninyo kay dabong-dabong pumagya po na. Oh no. Oh! Ice cream ka ba? Kasi gusto ko didilain ka eh. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充 Kras, alam mo, para kang si Charon. Saba mo kapag kaunon ta ka. Kras. Tutok sa akong mata, tutok. Sige, tutok pa dyan. O, sa ako ara pagtutok ha. Ay na pagtutok sa lain. Isa ka na nga hero gani? Chicks kira. Siko na siya Mia. Kagwapaha ka na na ba yan? Mo rin ang Mia? Ito, asa? Tisoy ka, tisoy ba tisoy? Gwapo ka na. Layawad subay. Sino ta? Tapicturan ta. Ay, gwapo nga tisoy, tisoy. Shh! Uy, Pwede ka mapicturan? gwapo manggid kaayo ka. Oo, naka-idol gid niyo ba yawad. Lami kayo. No problem. Sige, Okay, smile. okay. 1, 2, 3, smile. Really, nigga? Layawad. Eh? Bruh. Look at this dude. Nasa mangga? Ulag ka na yung uyab lagi. Nga. Seryoso mo lang na to siya. Susunod yun sa niyo? Tanto siyang seryoso. Seryoso? Sa pabi mo, sa panahon nga ron, kung magseryoso ka, pili ka. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa akin. Abi ni mo. Human ako ato oy. Hoy, tiguang! Kasi magbasaan na oh. Limot lang mo siya pagbasaan na. Kane. Nababasa? Isa pa, nalimot ko. Prepare na siya. Tu na siya! Tu na tiguang! Ah, to. Is. Oh, stop na siya. Stop na, stop. Ah, stop. Ay, oo, ne. Prepare to stop. Oh, prepare to stop.
Oy, oy, oy! Slow, slow. Down, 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 down. Very good, very good. Oto, oto.